sa pagbusdak sa ulan. Nakita man tanako ang imong pagdag-om. Apan wa ko nanumbaling sa kadako sa higayon. Akong dawaton ang akong katanga. Kay nahaylo ko sa sigig inom ug tuba. Ang kabaw ug kanding nga akong gitugway, sa pagbusdak sa ulan nagsigig hinilakay. Ang kabaw giganahan, apan ang kanding gitugnaw. Sa akong naabtan, ilang mga luha nilugmaw. Gihipos ko ang kabaw, gisunod ko ang kanding. Gibadbaran ko sa pisi, ug nag-iktin-iktin. Akong nakita ang ilahang kalipay. Ug sa akong gibuhat, ako nagmahay. Nagpadayon ang ulan ug akong nabasa. Akong nahinumduman ang gihayhay nga sinina. Nga mga uniforme sa akong mga bata. Nibalik og kabasa ang nauga na unta. Sayop man nako, pero ako nang gimahayan. Gasakit ang akong dughan sa akong gidangatan. Ako na konsensya ug ako nang gisaara. Ug sa sunod, mangandam nako sa pagbusdak sa ulan. Daghang kay salamat mga ka-idol, o diha lang taman ang akong balak or tula. Thank you guys sa pag-share sa akong mga balak or tula. Tula ni siya nga ibutangan lang nako background music. Salamat kay sa pag-share mga ka-idol, sa inyong pagsuporta, ang mga daan nga mga tigsuporta nako, nagpabilin gihapon mo. Salamat kayo mga ka-idol ha. Ug sa mga bag-o, welcome kay mo sa kuha. Sa magpadala og balak diha, hala isin sa ako ha, kay akong basahon diri. Para ma-credit pod nako kung kinsay gabuhat sa tula, kung kinsa ang nagpadala or balak. Ug mao lang na mga ka-idol, daghang salamat. Thank you. God bless. Bye-bye.